Ay guys, lag na punta. Nata karon sa Villa Arcadia, dire located sa Talisayan. So ang baton karon is mga ligo. Tara, let's go. Sila swimming pool pero walay sulod. So ito ta sa ilang beach sa shower area. Pinakabarato din nilang table there is 500. So nga no, nga nga table. Visit na lang sa ilang Facebook page for more details sa ilang mga rates. So naanami. Okay. Ligo na. Ay, kaon sa day. Kaon sa iya kaon. Kaon sa. Mga kaon sa day mi guys. Pero detour nila. This being 4. Ano lang, floating ba? Yeah, murag yabangan mo na tong resort niyo. Oo. Ay, sorry. Ay, sorry. Tama yung yabangan dyan. Guys, di may magsawa guys, nga giabangan namong resort guys. Kamera may tao dire oh. White sand gyud siya. Ay, brown sand. Hala. Ano siya katong Sanitas Place na ko nga video. Naki-video Nitas Place. Oh. Bigya pong to located sa Talisayan. Eat sa ma ha. Eat. Let's eat na. Suro siya tas ubos guys. Na yung mga kuan. Yung mga parent nila. So it's Friday and 2 PM. So mingaw. So meaning kami rin na-address sa beach karon. So nasolo ginamo. Tara. Rafael's Pizza. Ito speaker, sunahan pa. Abre na to lang pizza be. Oh, diya unahan. Sige pa. Lami daw yung pizza ni Rafael. Oh, diya. Ayaw sa PC. Salamat sa Balas kay nag-sponsor na may dito ani. sibo gamay ba? Nag-sponsor. Sibo gamay. Rafael's Sibo Pizza. pa. Sunod sikis na. Oh. Ay. Rafael's pero lamig yapon eh. Mm. Baga lang siya do ba? Oh. Bread na mo wala. Ah, Sunod bread. klase na ka ng shaky. Sikis. Taran pizza. Palito na mo. Oo. Sabi ko eh. Ako na paulat. Naku mo. Kanto din yung sinang Arlene sa ubus kin. Ano sa ubus kin? Dito. Mayra, kamera. Ato, tumayra ko.
Kamulo pa sila construct ani okay, wala pa man na human. Para mga kauban, no. Tara sila og gamay kasta na. Sipaka Heights. Mga kauban, ako mag-video sa ko ni ano ko magkuan. Magligo. Sado. Sada gyapon magpalupad og drone drive pero wala magyapon tay drone antod karon. So okay ra. So mag-tour na lang gyapon ta. Tara ato tayo naog ta. Tara. Guys, oh. Green kay. Or clear. Tara. Dress to mo guys. Down siguro ni dire. Dire. Guys. Dito ra dapit ang kuano, Nita's Place. Na kung mag-rent mo dito sa kuano. Sa ilang boating. Visit ilang Facebook page kung tagpila ilang mga rates about ani mga boating nila and mga overnight stay nila. Visit lang mo sa ilang Facebook page nara. Nara. Bago na. Ayan guys, so mga bato. Dahil mga bato. Ayan. So baliktad to. Ayan. Dagan bakante karon kay mingaw man. Wala kayo nga maligo. So it's Friday po. So Suray ta. Dagan ko Andre Guys. Time check, it's 3 p.m. and basing karon tod maligo na ko. Tara, check na to bro. Money present future. Tara picture. Present and future na sila. Ang uban sa next na lang kuan. Lalaag. Okay. Don't worry. Okay. Be happy. Okay, happy terman ni Bibi. Was pay budget sa uban. So next na lang. Dire. Ini ang mana nak? Si Mayra. Subo. Jara. Iya ka May. Ako picture. Picture niya. Guys, subscribe sa akong channel Mabok TV. Nara. Yan sa picture ka na yung red. Kanang red. Bawal.
subscribe sa among channel lah kay mga 2,300 subscriber na mi. So dugangi lang bisag isa. Dagom naman dadto. Tao gani. Dagom ba? Oh. Dagom na to guys. Ah. Kasi overnight ya guys. Oh. Yeah. So subida pa mi. So kumusta mang naligo nga walay sabon-sabon? Walay shampoo-shampoo hapit ra man. Da kay Plano nga maligo. excited man. Ay, excited. Hapit lang dahil. Guys, naligo mi nga walay shampoo-shampoo, walay sabon-sabon. Practice mi ana. Kaya in case maut dag sabon. Bugat sa kaya mo nagbaruto na yung gisuot. Alam hindi nga bugat, baruto mo na. Oh, alam mo na yung suot, baruto. Dire rami kutob ani nga video. If ganahan man nga video, please like and subscribe to our channel. Peace. Bye. Bye-bye. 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 Salamat sa sponsor. Bye guys. See you in the next video. Peace.